Maayong buntag, maayong adlaw kanatong tanan. Welcome to our kapihan sa PIA nga naa dinhi sa PIA 7 Regional Office dinhi sa Cebu City. Sa atong mga media friends, welcome and good morning. Thank you for coming sa pag-ani sa ato ang kapihan sa PIA, and we would like to greet our online viewers, followers, tigpaminaw diin live kita karon sa mga official Facebook pages sa Philippine Information Agency Region 7, PIA Cebu, PIA Bohol, kauban sa nato gihapon ang PIA Negros Oriental ug PIA Siquijor. Makita sab ni live sa official Facebook page sa Radyo Pilipinas Cebu o mapaminaw sab ni delayed broadcast alas 9 sa buntag matag Sabado sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu 576 kHz sa inyong mga radyo. We would like to acknowledge our PCO, Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez, and to our very own DJ, Director General Catherine Chloe D. Castro. Um, this is Marfil Faith Hammond, and with me is Ian Daog, your host for today's Kapihan. For today's episode, we invited the Office of Civil Defense kon OCD, atong mga panelists today to discuss our topic nga celebration of National Disaster Resilience Month, usa ka mahinungdanong kampanya nga nagtumong sa pagpalig-on o kahibalo sa matag Pilipino batok sa mga kalamidad o ang emerhensiya. So before mo further discuss atong mga panelists sa ato ang selebrasyon sa National Disaster Resilience Month sa ilang mga aktibidades, sa ilang mga programa o inisyatibo, Ian, may kauban dire, will introduce our panelists today. Ian, good morning. Good morning, Faith. Thank you so much no, sa atong mga media partners at sa atong mga viewers online. So, bilin na dato dugayon, ato may paila-ila atong mga bagtikan ng mga guests karong buntaga, Faith. So, first is our Regional Director or OCD 7 and Chairperson RDRRMC 7, Director Joel Q. Mamon, may buntag RD. And also, our second guest for today is the Lapu-Lapu City DRRM officer, Mr. Najio Banyasya. May buntag art, sir. And yes, dili na natudugan atong asturya karon, Faith. Magsulod dito sa atong topic for today, which is about the National Disaster Resilience Month. So this question is directed for RD. So RD, unsa ang National Disaster Resilience Month para sa imo? May buntag ka na itong tanan sa atong mga audience. The National Disaster Resilience Month pursuant to the Executive Order number 29 of 2017, the National Disaster Resilience Month is observed annually. So kada tuig nato ni siya ginahiwat na with the different activities that promotes and strengthen the community's disaster resilience, no, and also um, is also to increase or raising the awareness of the communities with the disaster resilience and preparedness na dapat ang komunidad nato nakaibaw, no? So ang karong celebration nato with we have the team na yung naghahanda at kumikilos tungo sa panatag na bagong Pilipinas. So man atong tema sa karong celebration with the NDRM 2026, no. So mao ni siya. Why do we have this theme, RD? Nanong kani atong tema karong tuiga? So base, ganiha we started with the kick-off ceremony, with the parade, with the showcasing of our capability in participation with the RDRMC Member Council with Lapu-Lapu City to showcase their own capability, no.
naa magyud diri walay pabor-pabor sa tupad nako. Uh, with the capability that showcases, no, it's not only Lapu-Lapu that we are representing, but wala lang nakatambong ang uban, no, to join, but majority of our members were represented. So we did the parade, the kick-off ceremony, and then um, nagkaroon ta og gamay na programa ganiha with the participation sa atong DepDep o ang ato ang DSWD present, no, and other agencies that also celebrating with us with the respective programs, no. It's not only the OCD but the OCD initiated yung celebration, and appeal ang mga different agencies and to include the LGU, the province, and the city and the municipality level that these observations of this resilience month dapat dili lang karong July actually ang ginatanaw nato, but it should be practiced anytime, any day, because ang disaster man God, it will occur anytime. Even na nakatulog ta in a day, no, we had experienced, Cebu had experienced that, especially the 6.9 earthquake in Bogo last year. It happened at night, no? So anytime the disaster, it's either natural disaster or man-made, human-induced disaster. So anytime we will experience that. So mas maayo gyud na preparado ta whatever comes na mahitabo sa ato ang komunidad. Thank you, RD. And naik ko ng uban ng utang na RD ba sa specific questions nganong July man atong natungnan nga bulan as celebrate ang National Disaster Resilience Month. Yes, with my reference I previously mentioned, pursuant to the Executive Order number 29, 2027, ang paghiwat sa selebrasyon nato, ang Resilience Month is in July, ang designated date nato. But kung tanaw nimo, balik ka in layman's term, karon magsugod ang tag-ulan. Kung tanaw nimo ha, magsugod tag-ulan, and then pag ang summer mo May, April, tanaw na to. And then June, July, this is ang peak. August ang start ng atong mag-change na po atong weather system na to. So diha na to gina-practice, ihiwat na to every July. Actually, it's not a celebration kung tanaw na to, but this is yung the mindsetting should be the preparedness of our community to survive or to encounter such disaster. Yes, thank you, RD Ana. You have mentioned earlier nga nag-kick off ta ganina, di ba? Oo, so unsa pa man ang ato ang mga aktibidades alang sa pagsaulog sa ato ang National Disaster Resilience Month sa RDRRMC, sa regional NDRM activities. Yes, actually we have morning kano para maintindihan po nato ang what is the Dream Council. Ibalikan nato ang four pillars of the thematic management of disaster, no? Four thematic areas of management of disaster. One is yung mitigation and prevention pillar. Next is the preparedness. Next is the response. Next is the recovery and rehabilitation. So kaning upat na pillar, no, part of the celebration is that naghiwat ta og respective pillars of meeting by committees, no. And then we had just done our regional full meeting council gahapon with the participation of more or less nasa 40 agencies, member agencies. So mao na siya. So with the intention, we have their programs also weekly. They will the DOST will be having a program online
every Thursday atong programa, no? So first week the OST, the second week is the preparedness, the DILG, the third week is the response, the SWD, and the fourth week with the DepDep, no? Uh, kung tanawin mo, DOST, we have to buy, it is a science-based early warning system. Mo ni siya awareness para sa mga tao, no? The how we manage ang ginatawag nato ning georisk. They have to educate our communities and also the DRRM practitioners because this is in line with the technology, no? Naama sila yung mga apps, no? Computer apps na makita nato with the cellphone na readily available online to determine and anticipate the weather disturbance pag may coming the weather disturbance and the preparedness with the DILG. Napod sila program on the following week every Thursday na program with the preparedness kay sila manggod ang mo in connection with the LGU, no, with the mag-issuance ng preparedness. They have their programs also ang ilahang uplan na listo, no? Maupo na sila. Then with the response, no, they have also their respective programs and education, no? But over and above, they have their agency program also in participation diri sa ato ang National Disaster Resilience Month. So may mga agency programs po sila. So kani atong gi Consa region natay competition sa video clip, no, na may mga arts and um, pa-contest na, no. It will be naana sa ato ang page, gi-post na lang na ang details, other details of these programs. Kani RD, Mo ni siya. resilience Kaya video di na budget ko natas. makitaan. So nadito sa atong luyo, we have different activities, no. Yung sa tawag ani video real resilience video making contest. So we are inviting you to participate. Of course, naigamay nga presyo, prizes para sa mga winners, no. So next is the naapod tay katong next na program nato is kaning mao ning ginaingon ako gani the webinar, no, weekly DRM weekly webinar with the OCD July 2, with July 9 DOST, DILG, and DepDep with the conduct of the TOT, no, as requested by the majority members. So last week na to gihold na with the training for the trainers for the PDNA mo na mong nasabutan, no. So next activity na pa yung the Philippine DRM system orientation on July 6 together with the NASA together with the members of the association of the regional executive for the national agencies will be having a synchronized flag raising sa DepEd Ecotech Center Pavilion sa Lahug City. So dito we will be having some orientation. Maybe ako po I will be having that orientation. A briefing type orientation lang because this is only a flag raising na may program ta na hiwaton dito. So I hope that the chief executive of the province will be available for this, so that this is also high time for her to meet the members of the different national agencies having regional offices in Cebu. And then we have the RRM orientation for AGU 7. So mga information officer will be inviting some of the members of the media dito sa regional office sa Mactan Air Base, which the regional office of the Office of Civil Defense is located. So we will be showcasing the operation center of OCD
and we'll be having tour with the Pag-asa facility. So i-showcase lang po nato ang capability sa atong Pag-asa, no? That forecasting our weather advisories. So next is the Resilience Forum on the 28th July, together with the provincial, municipal, and city DRRM officers, no, and other practicing DRRM was invited to attend for this forum so that we can hear their mga sentiments and recommendation how to improve the coordination between and among the RRMOs, no, to include, it's not only Cebu but to include Bohol. So mao ni siya in a meeting in one place. So more or less, I hope that everyone will be present. Mga 100 kapin sila, no, from 53 in Cebu and 48 in Bohol, no. So mao na itong gina-expect na mag-attend diri. So this is the time to mingle also. Kaya Lapu-Lapu has the best practices. The Bohol also has, but but they have their commonalities. We were islands actually, and ganiha na mention Cebu and Bohol is made of this is a lime or cars materials, no, underneath. So murag kuan po nato, no, gina-anticipate lang po na nato. So dapat prepared po ta siya. So again, mao lang po na, no. So may also follows the partners and stakeholder appreciation, no. To the pagpakilala sa atong mga partners that helps yung coordinations that help one another, no. Okay, ang advantage mo diri sa Region 7, very accommodating and very dali kayo ang coordinations with the different LGUs and agencies, national agencies nato diri sa Region 7. Thank you, RD. It seems like daghan kay mga activities sa karong July sa atong National Disaster Resilience Month, RD, no? And follow-up question with regards sa katong mga programs nato or activities this month. Let's go sa atong local DRRMO, specifically sa Lapu-Lapu City. Mr. Ranjel, bas na kayo ma-share about sa list of activities sa local? May butag labi na sa may butag na tong tanan og sa atong mga viewers. Ang sukod sa kuskuan unsay nganong naamatay resilience man. Kabahin naman gud sa atong kinabuhi kaning katalagban wadang ato ni siya dunay commemorative kada tuig na mag-remind nato nga yes, we have disasters in our part of our life, but what is needed is we must be prepared for it. Magandam ta aron way mga matay, way mga daotan nga mga damages, no? So basically yun ana sa matag LGU mandated na maghimo og mga activities nga mo highlight sa katong giingon na ni RD nga 4 thematic approaches in disaster management sa pagpangandam, no, pag-mitigate kundi gud kuan i-mitigate nato ang gitawag nga hazards. Then sagara nato mo nato nga kuan ang response. Kung doon ay mga katalagban naabtik na tana paghimo og response. Yeah. Sa katapusan kanang rehabilitation. Sa amo sa Lapu-Lapu, daghang mga programa, mostly ang amo mo gitawag ka community managed DRR. Inani magud in a context nga ang LGUs, local government units, mo frontline sa pag manage aning mga itawag nato hazards, no? Unsa man ning mga hazards, mga peligro sama sa bagyo, linog, storm surge,
Kung dunay bagyo, musunod dayon ang kusog nga hangin, kusog nga uwan, secondary disaster, baha, landslide, o uban pa. Mo ang mga hazard. Ya, ang among mga programa nagsentro ni ana. Nya like sa Lapu-Lapu, doon nami pagahimuon nga public school ikakuha na ni. I think 5 year na ni. Kalima ka tuig nga Public School Rescue Olympics. Kasi pasabot niya na. Gitudluan na mo ang mga elementary o high school sa Lapu-Lapu o skills. Unsaon ang skills nila base sa unsa mga peligro sa ilang tukaran or peligro diha sa Lapu-Lapu. Ang numero 1 ng peligro namo is sunog. Sama din sa Cebu City, sunog. Sabot niya na sunog halos kada adlaw mahitabo. Niya daghan ang ubangay mga matay, daghan ang mga balay nga mga apektuhan. Yeah? So, usa sa among mga gitudlo nila unsaon maglikay sa sunog, pagkumbati sa sunog, mga bata pa. Ikaduha, atong gitudloan sad sila unsay mga angay buhaton kung dunay bagyo. No? So, sa wa pang bagyo, kung doon na ng bagyo, pagkahuman sa bagyo. Kaduha, kung doon ay linog, manay kasagaran. So, mo na atong pagkabuhaton. Nya contest ni siya. Kaya ang matag eskwelahan diya sa Lapu-Lapu, ang DepEd na nanudlo unsa ang buhaton. So, it's already part sa ilang curriculum. Kaya ang tumong o tunguha ani is we are investing more on the children or the youth. Sa giingon ni Rizal Warda, who are kanang pag-asa ng bayan, who are the future of our country. Gitudloan daan sila aron makat-on. Because ang objective sa atong nasod is to become a disaster resilient country. Ba? Pero unsaon man nato, unsay mga pamaagi, unsay mga strategies, itudlo nato unsaon pag-survive, unsaon na pagpangandam, pagresponde diha pa sa mga eskwelahan. Aron mahimo na nato ni siya nga lifestyle. Himo na siya nga culture of preparedness. Aron kung maato na ma-implement na, ato na ma-exercise, we will become ang atong primero, syudad, o entirely, our country will become a disaster resilient country. Now, balik. So, dunay mga contest, matag eskwelahan. Sa pagkakaroon, ang mga eskwelahan na contest na sila. Apan, doon na sa inuntag, kuwan ba mura magsibira on disaster contest. So, mag-contest sila packet relay, so, sa firefighting ni. Doon na sa contest on disaster evacuation. Doon na sa contest on medical, no? Mga first aid. Saon mo kung masamad ka, no? Kung naay mabali or maangol ka, unsoy angay buhaton. Gi-contest na siya. Nya appeal sa niya na is doon na siya contest on science, disaster science. No? Daghang mga dunay kanang di ba duwa magkag snake and ladder? No, duwa ni snake and ladder. Dito sila Lapu-Lapu doon na gitudlo na snake and ladder siya nga duwa apan gibase siya kung unsa ang duwa niya about hazard. Unsaon niyo pag-survive kung dunay katalagman. Pero ang duwa niya is snake and ladder. So these are the things nga gitudlo nato base sa among programa nga gitawag Disaster Risk Reduction for Public Schools. So DRR for public schools. So sana sa programa. Unya sa pagtudlo unsaon man nato, di ba, sa eskwelahan doon na may test. Unsaon man nato pagkahibaw nga gitudlo sakto. Unsaon man nato kanang pagkahibaw kung ang gitudlo na absorb ba sa mga estudyante, mo nang dunay contest. Mo nay annual nga contest atong gibuhat.
So it's a innovative approach of our city to test on the knowledge and skills and the proper attitude of our students. Aside from that, doon na sa tayo mga awarding sa mga upunganon nga kanang nahimo namong gitawag nga fire hero. Kasi pasabot ani. Dito sa Lapu-Lapu, we are very happy to tell you na ni-decrease gyud ang sunog sa amoa. By, we can even be proud, ni-decrease in terms of damages for about 99%. No? Kasagaran, doon naghapoy sunog, apan dili na mo kadako. Ang dako siguro na mo sunog at mga balay mo abot na not more than 10 houses. But sa pagkakaroon, ang sunog dito, usara kabahin sa pungbong. No? Pananglita kasagaran for mga electrical misuse. Ang masunog dito ra sa kanang outlet. Nga naman, gumikan kay ang mga tao na himog first responders. So, sa among giingon nga, gitudluan ang mga bata o bucket relay. Di lang mga bata, dito sa gitudluan mo mga urban poor, sectoral, tricycle driver, fisher folks. So in short, sila'y first responder. O katong mga first responder, kung doon ay sunog na nahitabo, wow na mo nga, during this time, mo na sila among hatagan og award. No? So daghan-daghan ni sila. Daghan-daghan nga, tagaan na mo recognition sa syudad sa Lapu-Lapu, isip mga fire hero. Kaya nga naman, wa nakadako ang sunog, kay ang community mo na first responder. So basically, inanang among activities for this Resilience Month, aside from the fact na doon na sa may ongoing matag-adlaw man niya mo gihimo ng mga capability development. Thank you atong information Sir Nigel no. Pero follow-up question lang sir kanang you mentioned earlier nga Marshag program mag-integrate sa school, right? Nya kanang unsa may initiative ani sa inyong local nga government o giyon sa siya as part ba siya nga subject or training lang siya specifically sa school? Part na nagid sa curriculum sa school, no? Sa gingon na nako doon na tay programa. Nya mandated sa Ginis Balaod sa RA 10121 or Philippine Disaster Risk Reduction Management Act. Na kinahanglan ang kabatan-unan, no? Mo'y atong i-train aron generally sa gingon ako mahimog disaster resilient ang country. The city government through disaster funds spend a lot of money for this. Ni-invest good ang gobyerno. Not only for the training, so even we invest on equipment. Kung nakakita mo sa last nga inset, nihatag ang dakbayan sa Lapu-Lapu 32,000 ka hard hat. Sa tanan public school, doon ay hard hat ang mga bata. Kaya gitagaan pa sa nato sila mga equipment, first aid kits, mga rescue equipment diha sa matag eskwelahan. And we also trained the teaching staff, the teachers on disaster management courses in cooperation with the Office of Civil Defense. So, in short, we invest on our kids using disaster funds. Sige, thank you, Anna, Sir Nigel. RD mentioned earlier nga naamoy best practices. Unsa man nga best practices, sir? Ubay-ubay. Nagkano sila. Actually, guwapo. Inani lang. Ako lang i-summarize. No? Sa Lapu-Lapu, ang among programa ang gitawag Community Managed DRR. So, kung pasabot na, ang disaster risk reduction, community, mga tao, ang management, gobyerno. Okay? Nag-aantag example. Simba ko lang, maglinog ron. Okay?
Imagino nato nahitabo tong sa Jensen. Unsay unang nahitabo di chaotic. Diba? Siguro kamo dinhi ang media, si Dale, diretso rin live, whatever. What all of you will be thinking about your families. Sa panahon ni Ana, magkabuliyang ta, kinsay mo responde. Imposible mo responde. Dili marespondihan sa tanan, sa bumbero, di ari mo, no. It's impossible. Because we are all victims, right? So unsay sa among programa, kinsay mo responde? Community. Ang mga tao, sila mismo ang mo responde. Pero unsa na ato ang buhaton? Mo nang i-train. Ato gid sila andamon. Andamon. Tudluan og unsay angay buhaton panahon sa katalagman. Na dinhi sa atoa, ang common nato dinhi magbalik-balik kada tuig bagyo. Di ba? Sa giingon July na gani, asukod na ni. Bare months na gani, bagyo na. So tuluan natong mga tao unsay angayng buhaton kung dunay bagyo, sawa pang bagyo, panahon sa bagyo, o pagkahuman sa bagyo. So mo na among gibuhat dito. Among gitudluan ang mga urban poor, ang mga fisher folk, ang mga tricycle driver, public, anybody, tanan-tanan. And we're conducting trainings almost every day. So, mo nang among pamaagi. No? Community managed DRR. Ang mga tao, first responder, ang gobyerno mo manage na lang. Hinumdumin ninyo itong Bugo earthquake. Di ba? Dili lalim, oy. Di lalim. Di sad, imposible sad na marespondihan sa tanan sa mga first responder. Muna nga, ang mas maayog yun, ang mga tao mo'y andam. Aron, kung mahimo, wala na tayo respondihan. Na, naka-experience nagbagyong Tino. Okay? This is, muna gitawag nga, the proof of the eating is in the pudding. O say proof ninyo nga ang inyong community managed DRR is doing well. Sa panahon sa Bagyong Tino, ito naman tayo kasi apektado, di ba? And we're proud to report to you na sa Lapu-Lapu, zero incident being nga dunay injury. Zero incident being nga nay nangamatay. Nga naman. Siguro, gumikan kay ang mga tao, andam. Di man tanan, pero kasagaran sa nang gitawag vulnerable sector. Unsa man ni sila? Kanang nagpuyo dool sa mga lapyahan. Kanang mga ingnon talang gamito na to nga word, squatters area or kanang mga vulnerable sector, marginalized sector no, sa atong katilingan. O man ni among target nga i-train. So, wala ni naka-report, why na-report sa among health center, sa atong hospital nga na-injured. So, it gives us curiosity nga nung man ito nga, dako mga ito nga katalagman, di ba? Among i-check, doon na di ay. Ang panakanindot lang, kay wa na ang mga tao, mga to health center, kay makamao na sila unsaon pag-manage kung doon na mga samad. Gitagaan man sa damo sila first aid kit, sila na mismo ang mitambal sa ilang kaugalingon. Sila na mismo diha sa community ang nagtinabangay. That is proof na ang mga tao may first responder. Mao gid unta ni angay natong buhaton. No? Kay sa giingon na nako dili tanan, it is impossible. Kanang nahitabo sa Venezuela, si Pakulan dinhi sa to. Lisod kay na, lisod. But kung ang mga tao makamao, we can survive. Survive. Di man nato kalikayan ang katalagman, pero ang importante nga makamao ta, makahibaw ta unsaon pag-survive panahon ni ani. So, inana ang among pamaagi. And we're continuing to do this every day.
Muta na mo. O say sekreto. We use disaster funds. For the information of everybody, 5% of the total budget in every LGU, barangay man o munisipyo, syudad, probinsya, goes to disaster funds. Ako kayo ng kwartaha. 5%. Okay? Apan, kinahanglan po na kining kwartaha, dunay ang sakto nga kanang pag-implementar. Sa gingon ni RD, it must be implemented in 4 thematic approaches. Disaster preparedness or prevention and mitigation, disaster response, mao ni kasagaran nato makitaan, no? Disaster response o rehabilitation. Now, sa mga DRR practitioner, o sa atong nakita, o sa atong na-experience, mas maayo gyud nga dili ta mo responde. Mas maayo nga dili ta mo responde. Mas maayo nga way sunog nga mahitabo, di ba? So saan man na? Disaster preparedness. Tudloan na yung mga tao aron malikayan nga dunay sunog. Mitigation. Tudloan na yung mga tao unsa nga yung buhaton aron di ka masunog. Number 1, di ka pataka o palit o kana electrical wire nga gagmay. Or inani, doon ako'y thesis na kining urban poor kung madato mahimo siya fire hazard. Kani ngano man ang imong simplify na to, imong balay gamay pa kani adto, gamay pa kaayo. Maybe you have 3 sockets o pila ka bulbs. Uy, naarang-arang man kasi Rico. Ang imong kinabuhi, naarang-arang man. Palit kag appliances, di ba? Because everybody wants to have a better life. Pero sa atong batasan, kung mupalit ang appliances, nagpausap ba tag electrical wire? Wala. Unsay atong kumupalit ang appliance, unsay atong ikaluha? Extension wire. So nagkadaghan ang imong appliances, moora gihapon ang imong electrical load, ang imong wire gamay pa gihapon. Ang muinit, kasagaran, moingon ka, hala, may silaob na akong bahay. So asa man part unta ni siya sa disaster mitigation. Doon na may programa sa daan sir. Sumpay na lang ni nako. Siskot magkikagdag best practices. Doon na may partner ani nga Habitat for Humanity. We're conducting a study how to prevent it. Ang Bureau of Fire naingon na siya nga majority of the fire incidents in our city or in our country for that matter is caused by electrical misuse. So we go deeper. Nganong electrical misuse man? So among nakita sa study is number 1 is one is batasan. Batasan nato. Kung mamalit ta, katong ako i-explain, ito pausab. Number 2, economic. Instead nga ang palito nato certified nga mga electrical, we opt for gusto nato nga kanang makabarato. Adto ta sa kanang mga sometimes ng mga fake na products. Anaulan na ako fake, maybe you understand asa nagikan. No? Mga fake products. So pagtahon, wala kay fake, dali masunog. So, mo na ang kwan. And then, do namin study and we're going to present our study in the next forum, maybe in August. This is about resilient infrastructure. So that's one of our program. So we go deeper, resilient infrastructure. Lain na siya na pumaagis. But we can discuss that one in another forum. It will take maybe until this afternoon if we will discuss that one. Dihan na lang ko kutob sir basta ubay-ubay pa ngamong may istorya ko. Daghan sila mga best practices actually ang Lapu-Lapu. So that's why maski ako actually being ang RD nagtuon pug ko nila actually Sir Nigel from day one kay I came from the bago ko nag regional director sa Region 7 gikan ko sa Bangsamoro. So
dili lang nato makumpara, no, but the region 7 especially daghan mas taas na ang naabtan ba. So mga best practices sa DRRM, nakita dahil ako ang Lapu-Lapu City. From day one of my assumption, si Sir Nigel na ito, dito, nako. Itupad raman po mi. Ato lang ipasabot, sir. No? Kining katalagman, doon na ni science. Ang hinungdan na ni kaning mga disasters that we have, doon na ni science. Like, anong magbaha man tabi? Diba? Dali rin din nato mahibawaan. Siguro kay i-develop, we are developing fast. Rapid urbanization. Diba si Rico sa una sa panahon reporter pa ta, di kita mo balita og baha, di ba Dale? Why report og baha sa una? Why report og landslide? No. But during our time, reporter pa sa ko kaniadto, kaning busay wa pa ni nagpuyo. Wa pa nang muntirasas. Wa pa mo ni gitawag ang source ana is rapid urbanization. Saba na nato. Isa ko ingon sa pagkaingon sa ngano man. We're growing by numbers. Ikaw ma'am. Ninyo na ka. Hapit na. Manganak man ka. Di ba? So asa man nato ibutang? Think about it. Manganak na. That's why our cities daghan na kay building. Nya kamo pa padong na tas bukid. And if dili nato tarungon og plano equals disaster. Unsa man ang plano? Science based. Unsa mo ang pagplano? Balik ta sa CIDRA, Climate Disaster Risk Assessment. CIDRA, Climate Disaster Risk Assessment. Muna yung mga, so ingon ako, sa scientific way of solving our problems, ingon na nato on our concerns. But it cannot be done. Lisod kayo na. Okay. Kanang intertwining ang problema. Like, for example, where, Cebu City, muhilak lagani ang langit, magbaha na. And then we blame everybody, especially the government. Kadiyot sa tanawa imong basura. How did you manage your garbage? Diba? Dili, kitang tanan doon ay kaakuhan. It cannot be solved by government. Kining mga katalagman cannot be solved by government alone. Kitang tanan. Layo lang ta sir kay murag. Kita mahuman na Grabe ka daghan na information nga mong nakuha karon Sir Nigel no sa imong information sa about sa grassroots sa ilang importansya sa ilang pag-participate sa ato disaster resilience. Og karon you mentioned earlier Sir Nigel nga naa kay ipaila-ila sa ato si as part sa Sige. atong kuan. Ina ni. Yan lang mo. History lang ko ha. Kini man good pagpasabot nimo about katalagman. We are going to use daghan kay mga mediums. Kining atong kapihan karon is one. Pero i-link ni nako sa among disaster risk reduction public schools. 3 years ago, nag-contest ni sa tanan mga high school students sa Lapu-Lapu on best design for a mascot. Mao na mo ipakita among mascot si Upong Andam. Upong kay upunganon man niya Andam. Mao na among mascot. Dali ta pong. Ay pong may buntag. Ay, buntag. Opong. Opong tubang andam. sa camera. Diba? Mao na among mascot. So, patok kay ni siya sa mga public schools, di ba mga bata? Di ba? Kinahanglan visual. So, this is our innovative one, Sir Dale, sa kanang sabot sa mga kabatanunan
Si Upong Andam, Upunganon Andam, diri, diri. Diri ka pong. Yeah. Masayaw rupiah ni siya. Masayaw. Para kuan siya kanang murag patok. Amo siya ipuan nga si Upong Andam, amigo ni Jollibee. Kuan to? Okay ra ba to? Okay ra. Basta amigo siya. So manang among kuan and nadaanan namon ni siya all over the province and RD kita pagay namon ni siya sa Bacolod during the Visayas leg sa Handa Pilipinas. So, Unsay origin aning name niya, sir? Kani upunganon. Kung taga-lapu-lapu ka, ang tawag ni mo upunganon. Tao na siya. Amo lang gi kuan upong. But dili kung kami original na. Ang mga estudyante mo sa DepEd sa Lapu-Lapu mo nagnana ani nila. Because there was a contest on sa iyang design sa mascot. Actually, duha ni sila. Duha. Para kuang kita ba? Gender sensitive. Doon na say babae. Ang among gitawag Resi. Resi for resilience. Pero amo lang sa gipausap ang O kay ang pag kuan mura mag og ang iyang naong siyang O sa among isko mascot. Mamoro mo siya og kanang bikiri bitaw nga. Oo. Oo. So, giusap lang namo ay nga kinahanglan mga babae. Alright. So, nagamay Opong. Sayo ko na pong. Okay, so I think Hawak mo hawak mong beat. Okay, thank you so much, Opong. So, dili na ta magdugay RD og Sir Jill mo. Diretso ta sa atong mga media partners regarding sa mga questions. So, let's start. Good morning, Alan Domingo of GMA, Sir Nachel and RD, may buntag. Okay, unang lang ako pangutan no, ang kada tuig man kita dunay inaaning observance. But karon nga tuig murag lahi, no? Ako lang isintro ang pangutana sa kaning man-made disaster. I-relate na ko sa nahitabo sa Tacloban, hopefully, and we're praying first and last katong mass shooting na nahitabo dito now. Sa inyong part, sa OCD and sa DRR mo sa Lapu-Lapu, i-appeal ba sad ninyo sa inyong preparedness ang kining inani nga mga panghitabo, sir? Mayong question na. Actually, part of the preparations, regardless, kay naka-focus man gyud atong activity sa ning natural hazards, no? That leads to disaster. But this is to include human-induced actually. So that's why parts of best practices sa ato ang preparation sa mga schools is that kauban na siya. Ako especially I came from the Bangsamoro. Ang natural hazard nato disaster murag wala na kayo. Resilient ang mga tao, iwas ang ta. But tinuod na ang human-induced grabe ang mass evacuation. Kaya ang bala, wala sa tumong. Maski kinsa hantod maabot na hantod 3 kilometers maabtan sa distance. Fatal ang igo pa na sa pusil, no? So that's why gina-encourage pa na to. That's why ang ato ang educational sector, ang atong academe, mo na gina-establish nato ang ilahang focal person. At least they have their focal person sa DRRM to manage any incident. Kaya mao po ni atong ginakuan po sa ato ang mga LGU, itong capacity building, appeal ni siya actually. Mao nang gina-introduce nato, una gina-capacitate ang mga LGU to crop up their own mother plan ba, kaning local disaster risk reduction management, nya ma-identify tanang hazards to adito, nya naa say kaakibat na uban nga kaning contingency plan. Bawat hazard, typhoon, ning flooding, earthquake, o kaning human-induced, any human-induced ana. Then, kani siya naka-define mga courses of action to adito, unsang himuon. Nakasulat ni siya unta.
Pero mao ni atong gina-capacitate no, ginapaulit-ulit lang ni nato na siya. That's why we are mao nang ginasulti nako. It should be dili lang July ang preparasyon. It's daily routine sa ato ang lives nato na dapat preparado ka pati atong mga anak in case kani ma-encounter nato ni mga pagpamusil. Then dako kayo ang key responsibility sa mga parents to monitor also the responsibilities to monitor yung mga usang activities sa atong mga anak. Okay. Pag abot sa eskwelahan man good, more on general preparedness sila, no? But the background itself, ang anyong kuha sa mga bata, it starts with at home. Mo po na siya. Pag abot sa eskwelahan, more on education, how to improve yung kuha sa atong mga bata. But basically, it starts from home. Mo po na atong bantayan. No? So with regards to the facilities, security, mo po na encourage mo na itong mga eskwelahan na dapat secure ng mga perimeter nato, i-check sa mga activities ng mga bata inside school. So deterrence, mao po na siya, kinanglan po na nato. Okay, kung doon na tayo earthquake, fire o usa pa ng mga drill, posible ba nga mahimo buntag active shooter drill or simulation? Tinuod ka. Decide lang po nato example. Simpleng saksakan in public places. Dapat may mga courses of action dayon kung kinsa ang mo address. Dapat automatic siya. Dili pa na manawag patag police outside. Muna ginaingon ni Sir Nigel, within the establishment, naatay first responder na ginatawag na dapat trained po siya. Aware siya. Kinsa po iyang tawagan mo abot dito to address also that problem. Sir Nigel? Mo ni gitawag sa disaster like consequence management or what effect, no? Consequence management apil na sa pangandaman sa mga DRMOs o pangandaman sa every locality. Consequence sa gingon ni RD, apil ni siya sa human induced consequence. Apan kining lang nahitabo sa Tacloban, this is new for us. Bago na sa atong nasod. Wow, I think this is grabe nga nahitabo, no? That's why sa pagkakaroon kami sa Lapu-Lapu sugod na may o develop o kung saan na to pag-address aning consequence. So, gahapon doon na meeting nga gihimo ang lead agency ani is ang PNP. Okay? We are crafting a systems and procedures unsaon paglikay. Okay? So balik sa ta sa eskwelahan, sa gingon ni Sir family, but it's a long shot. But anyway, what is important is maka-react na dayon ta, makaplano na ta. So nagsugod na nagplano gahapon. In fact, we will have an exercise niya wala ko kay bawo kung unsa tong asa mag-exercise. So mo na atong gihimo. Then ang exercise will focus on how to respond. Kasagaran magod kaning sa consequence management. Ang naandaman nato is kaning mga tulis. No? Wa pa ta mangandam nga ang estudyante mo'y namusil. Wa bag-o ni siya or nanunggab. O na siguro gitulis, gidunggab, inana. It's a common crime every day. Pero kadto bag-o to siya. Ya aside from that, what is very important and tragic during that time is diha pa gyud sa eskwelahan. Ya classmate pa ang perpetrator o niyang victims are their classmates too. So it's a tragic. Sa ubang nasod na pero dinhi sa ato wa pa man sa atong kultura, no? So mo nang admittedly wa pa tay procedure ana.
on kanang unsay ang ngayong buhaton kung dunay active shooter nga estudyante. I'm sure sa police doon na sila og mga active shooter or shooting incidents, Naana na sila procedure pero kini different. And different sa ng approach. Ngano man bata man to. Ikaduha, unsaon nimo pag-manage sa eskwelahan nga nagkaguliyang. Dool ra siya kung doon ay mahitabo na linog. But lahi sa ning active shooter. So it needs to be studied upon with kinahanglan pa kini siya estudyuhan sa tanan security cluster and even sa cluster sa kaning psychosocial dinhi sa atong risk reduction nga committee. And I hope that this is already a kanang awakening for everybody. Sa kingon ni RD magsugod sa pamilya apan angay na sa dinato nga pangandaman tukion og angay sa nato ni tan-awon labi na nga ang technology sa pagkakaroon nga within our fingertips. Last follow-up and clarification. So, muumol pa mo og template how to respond mga inaani human-induced nga mga katalagman. Yes, sir. Yes, sir. Mo ni atong gibuhat. Sa gingon na nako nagsugod ta kahapon no. Sa doon na type with planning with Lapu-Lapu City Police Office. Mayong buntag, Gia Navarro from CCTN Channel 47. Nara ko'y gamay nga isingit gikan sa pangutan nasyalan sa OCD7. Are we also making siguro training module aside sa plano na to nga muhimo og shooting drill? Are we considering also sa OCD7 nga muhimo og training module nga tan-awon sa mga bata and sa mga teachers on how to respond kung simba ko oroy nailay may tabo nga shooting attack sa eskwelahan? And are we also coordinating with the law enforcement agencies like the NBA7 and the PNP for that, sir? Tinood na, no? Being the chair of the Regional Disaster Risk Reduction Management, we are convening regularly the council to include yung security, men in uniform. So, as holistic approach magud ang ato ano. So, with regards to the training, on the side of the OCD, we're conducting the incident command system, yung community-based disaster risk reduction management, the enhancement or crafting the LDRRMP sa mga respective LGUs, and yung contingency planning, kamo itong giingon na o ganiya, to include different hazards ng courses of action dapat naa siya ilista dito. Kinsa tong from katong ginasulti magud nato ng mga best practices na appeal po na siya dito mga detalye na courses of action comes, no, kung kinsa may responsibilidad ana, kinsa dapat dito kay mo tong ginaingon classic example nato, very chaotic earthquake pa lang daan, number one na gusto tanan mo tabang tanan dito, that causes another disaster, traffic, no, nag-congest kuan dito, so dapat may control, dili tanan aggravating to it, daghan patag usyoso, kuan pa, makimarites kumbaga, imbis makatabang ta. So with the proper training na ginasulti in coordination with the different LGUs, kaning incident command system that magkaroon og unity coordinative body during the disaster, mauning mag-determine para dili ta magsamok on the sa sentro nya natay emergency operation center that controls or communications coordinations among different agencies. Ona siya. So with the capability present dito, para dili na magdugay ang response, dapat sa imo ang EOC facility to ay police,
to ay doctors and ambulances, kung sunog to ay BFP, and the rescue in case of kaning mga hazards sa manug-abot. So na dapat siya ready. So mao po nang sa shooting, i-connect lang na ako dito, at least naanadaan ang atong mga sa security sector to respond on the active shooting kay dili man na siya pareha sa disaster na mo to dayon ta didto, no? Kani live man ni dili ka dayon ta makasaya mo duol dito because mao na ginasulti na ang bullets man god walay ginapili. So dapat i-verify, contain ang tao nga walay mo duol dito, identify who is or who are the culprit. Wala siya. So the courses of action naa sa security. Mao na ang very clear ko na to ang kuan na during that crisis sa human induced. Okay. Good morning, follow-up RD and Sir Nigel. First, I would just like to ask, at isang lapo-lapo kay na may mga best practices. So, do we assume that sitio purok level ang organization sa disaster dito? And how do we sustain it, sir, no? And then secondly, RD, with more than 1,000 or more than 100, 1,000 or plus sa Cebu and Bohol na mga barangays, how do you assess ang kwanpod, no? And like Lapu-Lapu's organization, maayon ang organization compared sa atong ubang mga barangays on the city level ang inyong tanaw. Tinuod na, no? Initially, no, ang capacity building na mo nag-umpisa sa munisipyo or sa city. Tanaw na mo. But there is a need, no, after reflection, evaluation of our training, dapat i-cascade na nato ni sa barangay and community na. O, kung ginaingon nato nga sitio ug purok pa, no, why gi-mention ni Sir Nigel, mao ni on the part of the OCD. That's why ang community-based disaster risk reduction management ini barangay level, dati POC lang atong focal person sa barangay council, kaning peace and order. Kung karon dapat sa barangay naa na po siya focal person for the RRM, yung committee niya, to focus sa barangay. And then it will reflect dito sa bawat sitio and purok. Dapat naa siya. So ang kaning capacity building is not only limited sa munisipyo o sa province. Dapat it should be cascaded also. So that's why we are encouraging LGU. Actually, sa MUA sa OCD, siguro ang request namo for technical assistance coming from Bohol and Cebu municipalities and cities to include private sector and schools, requesting ICS training, the EOC, okay, it is a facility. Actually, kung sumahon na mo, schedule na mo, mula pas na next year. And yet, in the mid-year pa lang takaron, 6 months of the year, we are still receiving requests for capacity building coming from the LGU. No? So that's why reflecting the capacity and trained personnel sa OCD to include. Okay, so that's why we are including and inviting cadre, no? So ito yung next namo na activity, we have to localize yung cadre so that every time maski ang Bohol, ang resource person nato or the cadre dito na siya localized, and then OCD will come i-facilitate and facilitate nato ang training na dili ma-sacrifice ang quality and standard of our training. So mao gyapon ni diri. We are learning man good, no? It's not only the monopoly of the OCD to teach, but to include atong mga LGU and private sectors. So daghan tang mga NGO na mo it partnership naga-partner sa ato. Kay nakit-an nila ang importance na hantod sa grassroots and even respective household.
panimalay nato. Dapat kay balo sila unsa ilang buhaton kung nailinog, naibagyo, naibaha o shooting nakapit bahay. Kay balo sila unsa ilahang dalon, no? Mao bitawng ganiha gi-showcase po nato ang during the parade na ay go bag. Ang go bag ginasulti lang nato. This is an important things survival kit within 3 days na dapat dala nimo pag bakwit or displacement nato. Gidungag pa ni na conversation na mo ni sir, at least you have 3 days provision na mabitbit kay pagbakwit nato wala pa may daang, at least we have to survive 3 days bago moabot atong external help. So dapat magiging practice nato sa community na siya. RD and Sir Nigel, sa atis ang assessment pod nato no for sa ato mga mountain barangays or sa mga island barangays nato. How can we reach this out? I think how do you think intensified na pod ang organization nato sa disaster preparedness? And then also the availability of equipments kadunay katalagman. How do we answer this labi na sa mga isla or sa mga mountain barangays? Doon ay ang katugingon ako RA 10121 on question of sustainability. Doon na siya template nga nag-mandate yun na kining mga programa kinahanglan sa tugingon na nimo si Rico adto sa mga sitio level. In fact, ang mandate karon is family preparedness. Di lang sitio, pamilya gyud ang mangandam. No? Nya doon na ni siya'y kwarta available. There's enough funds. Pero ang question lang ani is in the implementation. No? Every LGU has its own dynamics. Ang uban kasagaran kuwangan o personnel. No? So managlahi ang mga kahimtang sitwasyon sa matag LGU. But mo nang in a context, no? Pero sa AMUA, we really try to implement it to the situ level or even the family preparedness level. We have programs. Now, how are we going to ensure it? Ang matag LGUs and barangays pangayuan sa gingon ako na amatay kwarta. Pangayuan ka og disaster risk reduction management plan. Kanang plano nimo unsaon man nimo unsa imong buhaton sa mga hazard nga naa sa imong tukaran. Tagaan ka kwarta. Imo ang plano. Unsaon man ning plano? Ang plano unsaon pag prevent, mitigate, respond sa mga prevailing hazard sa imong tukaran. Mo na siya ang basically. And that's what we're doing. Kasagaran natong makit-an, balik sa kuan ni, is on disaster response. No? Daghang kay tag mga kuan, manang rescue, mura bag nindot magud siya tan-aw ng rescue. No? Pero daghang kay mga programa pod sa mga LGUs and even non-government organizations that address the social component. Like for example, recently sa AMUA, ang among gihimo is the effects on the oil crisis. Bag-o ni siya nga pamaagi. Diba na, as a background, ni-declare man ang national government of national energy crisis. Crisis, sato pa, doon ay mga biktima na. Now, how are we going to prevent a crisis? Ang template na mo ato was secure the livelihood sa mga tao. Kaya kung hindi mo ma-secure ang livelihood, kung sa equals, economic crisis man adaghang kayog social effects. So, unemployment, etc. etc. No, muna, si Rico, everything is in place, pero managlahi sa implementation in every LGUs. Remember, ang matag LGU magdepende sa ilang hazard. Number 2, magdepende po sa ilang leadership. Number 3, magdepende po sa capability sa ilang mga disaster managers. No? And number 4,
Depende po sa training na available na sa those who are in charge in disaster management. Pwede na ako dungagan ng kuan ni Sir Nigel. No? With my advocacy, Manggod, we're going back permi sa 4 thematic areas. Na-mention ni Sir Nigel, more on response atong attitude. More on response. That drains resources of the government. Mao gini siya. But we tend to forget the prevention and mitigation. Dako kayo ang responsibilidad ani localize ta locally, no? Wala nakalimtan nato ni prevention. Alam ba, we identified already what are the hazards of our respective areas. Let's say baha. Gamay lang nga ulan, nasulti ganiha. Baha na ta. So, how to address the baha? Maybe we have to review the designs of our canals, the drainage, di ba? Okay, for so many years na, naging silted na siya. Aggravating to it, yung disposal, garbage, disposal. So, it means mitigations, we have to review back the current policies and laws kung is still applicable on the current situation. Classic example, the building design. Is it the building design that ginapatindog karon? Is it can withstand the 7.0 earthquake magnitude? Di ba? Is it the building that we design fire hazard kuan ba siya or resilient sa fire with properly equipped with different yung sprinklers and kaning mga fire extinguishers? Mao na ang classic example sa mitigation. We have to review laws. And is it by issuing yung sa preparedness, are we following the law? Mag-ana ba? O baka gilampas lang nato ang sa Pikas Dalungan, madunggan nato ni. Wala na putay gihimo. Mag-ana ba? Katong ato ang usang tawag right word, yung kultura nato na maging maging open-minded ta to receive that information. So, usahin manggod ang attitude manggod nato mga Pilipino ng wala di mamimaigo, marag ana ba? Kaya ra na. Marag ana atong attitude. So, dapat we have to prepare, no? Kumpiyansa ka nga dapat mo withstand kay ani. So preparado ka. So that's why naa diri ang preparedness. Mao na ginaingon na mo diri itong LDRMP. This is the document, mother document for the of the LGU para mapunduhan imong programs. Mao ni siya. Nakaangkla tanan dito imong activities in terms of hazard. Nakaangkla imong budgeting dito. Dili man ni siya anang withdrawal over the counter. Kani siya i-program. Balo ba ka sa pondo sa atong gobyerno? We have to plan our activities. Ya dili po na nimo ma-withdraw dayon. This is by activities ang implementation. So, response, paborito nato na sa permi and the rehabilitations. Yung capacity to do the evaluations, the need assessments of our community. Mao ni siya. And the member agencies, locally, we tend to pag-disaster na, tudlo dayon nato si MDREAM o. Di ba? Dili man na sila Superman. Sila, kita, during the consequence of management, naatay mga tao, yes. But what are the participation of other departments and agencies during this sa mitigation? Mao ni siya na gina-strengthen nato as the chair of the regional disaster council. Ginakusog nato atong mga vice chairs, no, because na atong DOST very active atong mga programs nila sa geo-risk hazard, atong DNR sa MGB, yung soil testing. That is part of the building permit.
Humaw ni siya atong ginatanaw na to. And yet, atong building code was built years back. 1970s pa to, kung di ako magkamali. Is it applicable for today? Ingana ba? No? Ang based on my experience, 1976 earthquake with tidal wave pa sa una. Ang tsunami, dili pa kayo gamit. Tidal wave pa sa una, das yung hantod lubi, ang height as ang balod. At least yung effect karon, we are preparing, kasi di Bang Samoro, we are preparing for the commemoration for the 50 years of that 1976 August. Naglinog earlier pa. So 2 months ahead sa commemoration. So katong Cotabato Trench to sa ubos siya, then connecting sa Davao Trench gitubag na siya. So dili layo sa tuwa kung maning mga linog, we have to be prepared, no? Mao po natong tandaan nato, at least maintindihan sa atong mga community. Good morning, RD from my TVC po. RD and Sir Nigel, I understand that we are still working on our template when responding to active shooters, unsay mga angay natong buhaton. But the Tacloban incident emerged man gud nga na mga karon daghan ng mga copycat. Di ba ni balita nga sa Leyte, murag na nasay hulga ato na time pero na napugnan na siya tungod sa tip na gihatag ni Senator. And then at the same time, other schools na sa mga batanon nga sundog-sundog na lagi sa mong hitabo. Masin aduna tay ma-impart nga basic lang siguro nga buhaton, pwede natong buhaton kung ugali nga masubli nga nay nga insidente sa eskwelahan or maski dili sa eskwelahan, mga public places, unsay angay natong buhaton ana mga nga insidente. And then at the same time katong mga nahitabo sa Tacloban, aduna ba tay mark assessment atong gitan-aw nga pwede nato ma-pick up matun-an nga buhaton nato. Mga courses of action ginaingon ang pangutana. Manung sulti na ako nga ang bala walay direksyon. Of course, we have to safeguard ourselves, secure yourself. We have to cover ourselves. Kay our body is kuan lang good. Lawas ra. This is not, we are not robots and metals. We have to secure. Forget about the tendency of makimarites ta kung isa to. Kasagaran na to, during that time, napay mga video. Ibig sabihin, ang mga tao dito, nakipag-usyuso pa. Live firing. Ang ma-advise na ako is to safety first, no? Safety first. At least we hearing from the ako asa gikan ang buto, mahibalan man na nato ang direction. We have to call authorities na yun. Okay? We are not in a position to may gamit sila. Kita plainly wala man tay dalang armas. So we have to call authorities. That's why this is important na dapat in every places na ay hotlines. And I know na this is the practice already. Kaya lang, kanang mga nakapost magud na to, pagkadugay yung panahon, gipasagda na lang, murag dekorasyon na lang siya. Wala na nato gipansin. But that is important. So, second, we have to educate our children and people not to ikuan gyud. We have to call immediately authorities. No? And then pangatlo, yung awareness sa mga with the school authorities. Dapat dako ang bagay with the premises. The involvement ng ato ang mga head mga educational kuan nato, no, faculties for this situation. Then fourthly, ang dapat ang response immediate. It so happened that immediately on that instance nakatawag na yung 911, so the security, the police immediately responded to that situation. Thank you, sir. Sir, would you like to add on that, sir? Again, this is new to us. However, sa gingon ni RD, dial na yun. No? If there's an emergency, call the hotline. Number 2, yun si RD ka. Anyway, isumpay lang na ako, there is a incident management.
kung mahitabo naman gud ani kagubot. No? This is a big challenge. It's really a big challenge. So what we can do is implement lang to nato nga to mga contingency plan na naa sa eskwelahan. Gamito nato kato maybe applicable ba katong mga contingency plan sa earthquake? Asa nato evacuate ang mga bata? Kailan, no? Asa nato pag-iha ang mga first responder? Meaning, this is incident management. Ngano kinahanglan o nganong ni-specify kog incident management? Because sometimes, kung dili nato ma-manage ang usa ka incident, musamot ka grabe ang mahitabo. Like for example, pag pusil rato, usa raw ang biktima. Nagkaguliyang man, kagubot. So the more tong daghan mga nanay mga nangasamar kay nangambak dito sa wherever, no? So because it's chaotic. That's why it has to be managed aron wa nay secondary disaster nga mahitabo. And doon na nataan na sa Lapu-Lapu doon na mga kanang contingency plans nato kung lino, kung sunog, it can be applied in this case. But what is important, sige ni RD, immediately call for help using the 911 or the hotline numbers. And the rest is apply sa katong mga existing contingency plans. Ato lang na siya i-innovate, but the same itong mga evacuation strategies na to, wala siguro ato yung mahimo. But again, ang bago ni siya, it needs to be studied further mo ng Lapu-Lapu City Police in coordination with sa Peace and Order Council, daghang ni siya mga business sector, institutional, naghimo ta og plano na ani. A follow-up na lang ana RD and Sir Nigel. This as someone who's closely working ani nga mga katalagman na do you think nga ang mga tao diri sa Region 7 is aware na ba sila or well-informed na ba ang mga katawhan diri or do we see it a problem pud na daghan sa ato nga di pa jud kay ba mo respond aning mga disaster dili lang katong human induced pati na katong mga natural problema pa ba ni siya karon or we're positive nga maayo na sila karon? Daghan ba kitag buhaton, daghang kalmora desirable pa kaayo, no? That's why ang atong mga capability development nagpadayon di lang diha sa mga public schools but importante sa private sector, no? Like for example sa mga malls, but anyway ang atong opisina and the government is doing something on this. Daghan tag mga programa nga mag-address kaning mga emergency nato nga panghitabo sa ato katilingban. Duwag na lang na ako, I miss out this a while ago. The cute thing is that yung political will ng atong leadership, no? It's happened. I'll take this advantage now. I was invited with the Cebu province. How the governor emphasizes the preparedness. It so happened prior to no? So what I'm saying is the queue for this implementation, no? Gwapo kaya itong mga programs, but without the support of our chief executive, siya gyud ang amahan o inahan sa ato ang respective places, munisipyo, province, syudad. Sila atong dapat yung atong iyang passion niya sa preparedness during disasters. So we have a lot of programs, no? The good thing that our LGU, we're now responding to our request, no? It's not only the program of OCD, tong regional awarding nato, evaluating the capacity of the respective LGU, no? But to practice this, mao tong ginasulti na mo ganihan ni Sir Nigel, no? Na dapat kaning mga contingency planning i-plug lang na ako, no, ongoing among training karon sa Cordoba
exercise design. This exercise design is to test. This is a one way of yung to practice, to put into practice kaning contingency plans na permi lang i-drawer na ay contingency plan pero wala na to gi-practice. Kaya natay exercise design to detail kung unsa mga activities unsaon nimo pag-implement this contingency plan. So ongoing among training that still tuloy-tuloy lang na among effort sa OCD. May butang. RD, can we assume na katong tabo sa Tacloban, can we assume ang supposed to be ang first responder would be the teachers? Dili po nako masulti how prepared mao nang ginakuha nako no. We're not prepared for that. Mao nang gisulti nako nga secure yourself first until we have to assess everything. And then we have to call the authorities immediately. That's the best thing that we can do. Then idungag lang nako what are the applicables. We have to put safety sa mga bata. Dili ginumot. Kung asa tong safety ka, dito ka. With cover. Dili lang kortina nga nag-cover ka. Dahil concealment lang na on our part. But this cover nga ginasulti, you are protected. Mo nang ginaingon na to. Thank you. Alright, thank you RD. Because limited man atong time, makita na mi og last question. Kay RD, Sir Nigel, may buntag ninyo. Ako lang para sa last question, since na may kanang ang pag-asa Central Visayas i-confirm sila na ay possibility sa Super El Nino. So, mga na lang ko kung kumusta to ang level sa preparation diri sa Central Visayas. So, dihapon nimo sa mga Sir Nigel sa Lapu-Lapu kung sa inyo hang mga lakang pod para pag-address ani kay aside sa grabe nga init na apoy kini mga unpredictable weather patterns pod, sir. Okay, salamat. Ang El Nino, sa pagkakaroon, ang El Nino is about white tubig. Pero sa pagkakaroon, ang El Nino atong na-experience daghang bagyo. Bagyo nga gawas sa Pilipinas. Di ba? So, sa epekto sa Lapu-Lapu, habagat. So, mo na among gipantayan. But, kining habagat ko doon na naman tayo template. Ang among pangandaman is El Nino. Number one, doon na namin i-create, in fact, it's already an ordinance task force. Kung gibahin ni siya into different sector. Usa is kaning, of course, water. Kanang naay kinahanglan doon na gay tubig. Ang among flagship program ani is Saura ang Uwan. Sa pagkakaroon nga naapay uwan, sauro na daan nato. Aron pag-abot sa tinghuaw, naapatay enough nga tubig or makasurvive ta in the first maybe few weeks or month during the El Nino. Again, saura ang uwan. Nya contest na sa amo dito sa Lapu-Lapu. Number two, we're very conscious on the livelihood, protecting the livelihood. Apektado ni, no? Labi na sa among mga fisher folks. So doon na may mga gihimo nga mga task force to monitor the prices of basic commodities because it affects the livelihood and commodities in such a way nga appeal sa presyo sa mga paliton dito sa isla, no? Pinaka-importante, kung tinghuaw, white tubig equals health concerns, no? Sa panglawas, like kanang health and sanitation, mga skin disease, high blood, this and ani. To specify
sa among preparation, doon na may supplemental budget karon about 70 million. A large part of it is preparation ani sa El Nino. So mo tong akong gisulti more on sa health and sanitation and water supply. Di man tanan masawd ang uwan. So apil na sa nang mamalit mi og mga drums, mga trucks para maserbisyuhan nato kanunay ang mga labi na katong among mga upunganon nga naa sa isla. So dunay dili ko nako dunay funds, dunay disaster funds nga magamit ang gobyerno para sa kaning El Nino disaster preparedness. Sa kanang disaster pa na, napagyoy general fund. Ano man, ang DILG o ang national government o ang NDRMC nagpagawas na og advisory sa tanang LGU lukop nasod nga mangandam na ta sa kaning El Nino kay umaabot ang giingon sa pag-asa maepektuhan nato ang El Nino sa buwan sa November hangtod sunod tuig middle of the year. So unsa may atong angay buhaton, balik ko na mo sa taga-upon, Saura, sige taga-Sugbo. Saura ang uwan mintras na apay uwan. Salamat. For the region, no, as the regional chair council, actually, it's high time also, no. We made the resolution na as approved by the council, issuing the creation of the El Nino Task Force. And of course, with the contingency plan. So, dapat preparado. Classic example, yung gikuha lang ni Sir Nigel, ang ilahang programs. But everyone is enjoying to program their preparedness sa El Nino. Dili lang sila lapu dapat ang nag-prepare. It should be reflected to everyone. Kung how they do their preparedness, mauna ang queue, no? Kung saan lang applicable sa respective places. But classic example, ang ginasulti lang nako yung ginasulti ni ang best practices of Lapu-Lapu. One of the classic example. Ay buntag. Thank you so much, RD of OCD7, Director Joel Q. Mamon, also the chairperson of RDRRMC7, and Sir Nigel Banasya, Banyasya, Lapu-Lapu City DRM Officer. Thank you kayo so much, sir, sa paghani, sa paghatag og impormasyon, batok sa aron ang mga katawhan mahibalo ug maandam batok sa kalamidad ug sa mga emerhensiya. But before we end sa ato ang kapihan, sa ato ang forum, may we ask for parting messages sa ato mga panelists, sa atong guest karon, and would you like to start, RD? Parting message. Sabi na ko, human na. Anyway, we are encouraging everyone to prepare for the worst. Mga gina akong prinsipyo sa kinabuhi po. We have to anticipate things, no? Projected disaster nga dapat naapo ka. Pero not necessarily we are being paranoid, no? But preparado ta whatever happens to us. So, gikan sa mitigation, sa preparedness, as ganina pa nato gina-discuss, dapat preparado tang tanan. Sir? Ang katalagman kabahin sa atong kinabuhi. Sa gingon na sa atong pagkatao, ikaluhaan tag problema, apil ni katalagman. So asa man unsa may atong buhaton, ang pagpangandam sa katalagman kinahanglan magsumikad diha sa matag pamilya. Unsa pananglit? Pananglitan identify kung sunog kinahanglan ang amahan dunay role, ang inahan dunay role, ang mga bata dunay role. No? Example, ang amahan may mualsa ani, ang mga bata asa mudagan ngadto sa evacuation. Everybody has a role because sa gingon nako ang ang pagpangandam batok sa katalagman magsugod sa matag pamilya. Salamat, may buntag.
Thank you kay Sir Nigel o RD Joel. And ubay-ubay na sa itong storyaan karong adlaw no. And with this, we would like to thank our guests for today's kapihan. Also with atong mga media partners, sa atong mga viewers sa social media and PA7 team. And of course, to our Director General, Ms. Catherine Chloe Castro, our Regional Head, Ms. Fayet Rinyan, and our Assistant Regional Head, Ms. Rachel Ross. O diri natapos ang atong kapihan sa PIA7. Unta na naman nakutlo nga impormasyon sa atong kapihan karong adlaw. Ug hangtod sa sunod nga kapihan, kini si Ian Polda o uban nako si Faith Hammond, your host for today's kapihan. Daghang salamat og maayong buntag.